Lagi ko, my love. Ay, kani. Nangala na kasus. Ang pingi gyud ta natong anak kay puhon taon mo gyud mo gyud taon ni bugtong liwat taon nato. Unya, my loves. Ganahan ko ako. Sabi ganahan nimo. Kapayas. Mga nagkapayas eh, kini murag mao na gyud tinuod na gyud ni nanag nanag gyud ni nanag gyud ni gigutom siguro ni diri si ilaon siguro atong bibi siguro. Sige sige kay. My love, kinahanglan na nga ang kapayas dili nimo itagak sa yuta, ha? Uy. Nganong di man itag sa yuta ug di na tumabot na matagak gyud sa yuta. Basta di ko ganahan daari ay daari daari. Ah, sige sige sige. May kapayas. Kana lang ganahan Kani ko kay- ana. Ayaw Kani jud ihagpong sa yuta, ha? Kani lang kani. Ay di ko ana. Ngano ba kaganahan anak nga na? Kapayas man gyapon na. Ganahan ko nang kana nasa babaw. Nang gato man yung babaw nga na may ubos maabot man ako di pa to kaabot maabot ang babaw. Di lagi ko ana ganahan lagi ko nang nasa babaw kana ay kanang hamis. Kasula bi ni mga ala di nganong adtom di ko anong babaw nga di to maabot eh. Kanang hamis ba? Kanang hamis nasa babaw. Kani di. Dili ko ana katong hamiso nasa babaw. Dili ka na ko maabot oh. Usaon na usaon na pagkuha og kanang wa may kuhit diri. Okay, maabot ra nako. Dili lagi ko ganahan lagi ko nang nasa babaw kanang hamis ba? Katong babaw gyud. Oo, kanang cute kaayo niya Kanang hamis niya cute. Ah, sige sige karon. Inigawas na ato anang atong anak. Gwapa niya, hamis niya, cute pa gyud. Bahala naglayo kay na basta kay kuhaon jud ko na. Kato. Kato, katong kato kana. Oo, kana kanang hamis. Di lagi maabot eh. Sige lang, my love. Ayaw dyan na itagak sa yuta, ha? Kapuya niya ni kalakihag mga ala. Dili dyan na itagak. Itagak ka mo na sa yuta. Dili, dyan Kapoy kumukaw na na na. ambag niya. Pero bahala na. Ang tuso ninyo din ako kay para sa akong anak nga aron nigawas na gwapa og gwapo na ini nigawas. Bahala nag oh, kapuya biya ni pagpangala biya akong asawa ay kanong katom yung hamis pero kwaon gini na ako. Kana, my love. Ah! Ay! Dara may love sa kuha na gyud sinaw niya hamis pa gyud kay Nakuha sanan. na cute. Dali, my love. Ano na diri sa hawan? Kana na ni. Lami ani, my love. Oh, Uy! kan anak kay Ano yan, my love? ano man? Ganahan ko. Kanang imo siya. Ina, ibutan sa yuta. Ano ibutang man ako sa yuta nga ganina dito. Mingo man ka nga dili ipa hog ni mog yuta eh. Ganahan lagi ko. Isubutang na para sa imong anak. Ibutang na sa yuta. Ibutang yun eh. Hasula biya ni pagpakangalao. Yung una raw. Nabutang na si uta. Kan ana. Dali, my love. Sa man usa naman pod. Dali, my love, sa. Sugo ni sa bata. Sus. Usa may gisugos bata ba yung yung sa yung sa kapag sugos bata. Punita. Punito na pud ako. Uy, para sa bata. Hasula ba ni mga pangalan ni mga babae niya atis. Uy, dara ko ah. Kani, Kan my ana na. loves, ganahan ko. Ani. Oh, kan ana yung kay aron. Uy, na sila si pare, oh. Si Pare Kinsa man na? Tinoy, og si Ali Mukoy. Kung naam na sila, sila diri. Ay! Ping. Ay, guyugan ako si kumpare Tinoy. Oh. Pre, Ah, guyugan pre. Ay, pre. Pre, pre. Nagkuhan na nangalat day ka de? Nangala ko. Oh, naghala na ako na, akong akong asawa pre. Naghala na pre. Nanay liwat puhon taon pre. Eh, may noon. Nakita Dako, ko dako, sa pre. akong, akong liwat. Unsay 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 iyang liwat? Kani siya, ang amahan sa akong anak. Oh. Ha? Ako yung mga anak. Sa man nakatinuod pre? Ngayon ko day. Si Pare, siya ang amahan sa akong anak. Salamat ka sa pagkakuha ni mo ha. Pahisa niyo ako. No, no, no. Laso-laso, limo ko pangalan. Kamak-amak ko ito kapayan ko. May batasan. Untal ka!